Kawatatap, it's me again, everyone, and welcome back again to my vlog. And for today's video, mga kawatatap, na ako karon sa balay ni Manang. Ali, Manang! Nako karon sa balay ni Manang. Hi! Hello! Nagkaon siya mga kawatatap kay mo adto mi og bato-bato kay na siya adtuon sa bato-bato mga kawatatap mo. Plate ni siya og 100,000. Oh no! Mo adto mi bato-bato kay unsay palito ni Mudto Manang? Ay palitan ni mo og dog food. Na siya iro mga kawatatap nga dako. Dako kayo iyang iro mga kawatatap mura nagnati. Napaskabaw. Nati sa baka mo palitan niya og dog food mga kawatatap. Mo na iyang area diri mga kawatatap mo na iyahang balay, mo na iyahang payag-payag. Asa? Na siya iro mga kawatatap, dako kayang iro mga kawatatap. Ina nga basing na kaparihaan ni ana ba? Nara mga kawatatap oh. Dako kayang iro. Ay! Dili na. Na siya mga mahadlok ko sa iro mga kawatatap, bisig makabuhi ba kununitan ta Ginoo ko. Tabang. Dito na kawatatap paglikot na maghulat ta siya kay nag-toothbrush pa siya. Karon pa siya nagkaon-kaon nga naabot na ta diri Tas nami i-sponsor mga kawatatap para sa among shaok ni Manang mag-shaok-shaok dito ilalisa. Tas wala pa ambot asa na ron gibutang sa Ginoo. Shout out ko kang kuan Mingkay asa naman. Ay Ginoo ko in town, joke lang. Init kay makawatatap mo atog bato-bato pero asag lang kay si Manang man ang mukuan man na kaya gipadalaan na siya siyang afam. Naman na siya afam mga kawatatap si Manang. Secret niya nga afam. Nga di siya musulti. Ay, pensionada na din siya. Di ay. Kaya si Manang nanan na siya pensyon. Ay, Ginoo ako. Ay, init init kayo eh. Pensionada daw siya pero siya mga valid IDs. Unsa man siya, unsa may tawag ana mga kawatatap. Pensionada pero walay valid IDs. Unya mga kawatatap, si Manang Jod ang pinakagwapa diri sa amoa. Sa amo ang tulo siya ang pinakagwapa. The one and only megastar Sharon Cuneta. Go. Mga kawatatap mo adto na mini Manang sa bato-bato. Yung bangko. Hi. Akong ihatod ako ang kuan, akong iyaan nga dato. Adto na mi mga kawatatap no. Panapot ka dito sa kamin ka taw niya. Asa? Wa pa rin ko to kuha kamin ka. Ano si Manang? Kung ako ta kanang tabok kani wa ta katabok. Oo, katong mag-shaok kung tata. So adto na mi mga kawatatap. Bye, see ya. Pupuk si Mark ni vlog. Yan mga kawatatap, nagpasilong mini Manang kaya hasang kakusog sa ulan, Ginoo ko. Kasi pangging. Kusog kayong ulan mga kawatatap, nagpasilong mini Manang. Hi! Kusog kayong ulan dito aday, namalik bisa mo agi. Asa man daw mo? David, kusog kayo Nakapit kita po namatay. Sino matay? Nauna siya. Nakuan ka nang. Sino matay? Puto lang yun. Kurintihan man doon. Isa man na. Taga
baon ba? Gabi nang naa gabi nang hubo. Nakurintihan. Uli niya, di ba? Dasbag sa baboy. Sa to? Si Angging mga kawatatap. Ang tingin mo og cake sa tambo. Kunya nga hapit man namatay kay Matay dyan. Namatay gani no. Pero nga naman, nabuhay sila man. Ano man? Baboy Bangga man siya. Kusog siguro. Impak. hubog daw. ay bulb. How lagi dito mo basketball? Ano sa apelido? Aba po. Wala ka. Wala tayong magagawa. Gamati man na ang iyong mga parinti. Ito rin siya tamang tayo. Anak ng life. That is our life. Kung kusog imong impact. Bulb wire ay maudi ay kaya. Samot ng Boy, ay maudi ay. Tapos bago pa dyan nga babuwire, kay bago pa ito gikuran. Asa ni dapit? Tara ba, huwag ka nang... Di ba na may bagong panday doon ang resort doon sa Kawag Dapit? Oo, katong dari ah. Oo, dara ah. Sa unsa man ka ng bulb wire? Sugad ini kay. Tunok ba na? Turok-turok na bayot. Ay Uy, kadlok ka kasi. Wala ang tingin. Uy, kusog yung kulan sa bato-bato eh. Mangumpra ka, ampare? Namin na ipaguan lang. sukad-sukad ba wala ikuha. Ang dato sa tambo, kita kasi sa mga booking. Na maligya man na siya kuan cake. Girl, Kung gusto mo order mga katatap, comment lang sa kuan. Bacon. Uy, happy ka mo birthday man mo? Ganin mo kita yan. Karon, mayo man tanong. Oh, mayo. Kasi ito, nakalimot ko man na. Kasi aman lang. Mangutana ko ni Mimi di ay karos ay. pwede man mapahimo ko sa imo ano kan. Tingin pila ko kan. Pila ko kan sa. Nakabantay pa nang imakik man ang daw migapil. Usa ka nang yamak. Kanang regular size. Sa kada ko Bandre daw. ako. Uy, pasilong lang. Kay talig sit. Ako lang siya man ang taas na po. Sida Lagi nga na siya ipatas. Ang ala niya, ang white niya ba? Tama na siya. Lamig na siya. So kumoy sila. So ganun. Wala naman ginapuno ka chief. Gani ang yan ang ganyan chip chip niya food. mo lagi Uy. makik. Not. Ha? Pag nahiyo ko pala chief. Di ko nagtutuloy. Boy. So gani ka. So pao, di na naman klarong bukids kuan. Si manahapit ang birthday karon iyang birthday mga kawatatap karon nga bulan. Kasama na kalimot ko man lang. Nakabalo na baya mo. Kabalo lagi ko mayo. Pero wala ko kami kalimot ko kan. Nasa message na ko eh. Sula siya eh. Lala. Visit siya daw niya. Mangutana ko ni Mimi unya mga kawatatap ko sa birthday ni Manang. Tingnan Tagaluhan. lagi si Mimi. Narbaho sa Digos. Kasi proud nito. Call center. Pero back from yeah. Dato na jud niya mo Mimi. Pag uli dire paliton tika. Ayo tanaw na lang. Lipod. Ulit ni Juan ato. How are you today? Blakingan dyan ako dai. Diha. Kaon kay kag bulan. Sabi kay sila daw. Nangikot sa Magpakasilong sa mga kawatatap kay kusog kayong ulan. Wala pa may kaadto. Wala pa may kaadto bato-bato. It's time. Bayos mga kawatatap. Mga kawatatap, naabot namin sa bato-bato. Nagpalit sa simanang og kanang kuan sa iro. Dog food. Diri ami magpalit og dog food di man ang mga kawatatap. Nay mga tulda diri kay fiesta gahapon. Hunay ulan man ang oh. Eh, hinahinay. Hinahinay kan diri siya magpalit. Pagpalit naman ako magpili-pili sa ko di man ang. No. Pila niya? Sa pagkaon ano kayo? Wala may asin no? Wala asin. O sali pa dito mo. Tama ko niya. Oh. Kaya yung ipakaon man ang? Yes. Ganahan ako sa notisa. Ganahan mo siya ani. Pila pang kiloan na po man ang? 115? Oo. Simba ko.
Palit na lang na ako nagbugas. Hi sa akong vlog yabe. Ilway ar na nga kuan. May karaban mga kotatap na yung mga kuan oh. May mga foam na yung ref, walang tay dots. Pohon, in Jesus name, amen. May mga kuan, may mga kawatatap ko, mga tulda kay fiesta gahapon diri sa San Isidro Labrador. Sa mga kawatatap ato may palingkino. Tama gid no nga na mga kuan kanang Mga tulda? oh no. Kasi pala ito naman lang sa palingki. Ay, isda. So, ayun mga kawatatap na kami dito sa palingki kayo magpalit ng isda. Palitan ako kung mga isda tanan. Dali, oh. Tara, kalabasa, oh. Kani ko na. Kani di ay, oh. Kani. Ayun kay para sa dug na, sa dug ba. Oh. Bago pa na, madam. Sige. Pakaw na mo si mong iro. Dito sa baba, oh. Hindi na, madam. 18 daw. Sige na yan. Wala din para. Narao. Dairan yun. Isa holiday. Kana na lang. Mga ka na kung tayo magulit. Pagpalit nung sari na lang, oh. Sige na pakbit ko ba sila lang. Hello. Batong, okra, kalabasa. Para pakbit ko ba? Sa pakbit no, talo ko ka no. Humok naman yun. Hinit man ang humok. Bakbit man ang. Okra. Okra, Tara, okra. kalabasa. Staring kay ka sa kong vlog man ang. Naabot kami sa bala naman ng mga kawatatap. Naglalamig pan. Tagaan ko niyang pan. Tagaan ko ni Manang pan. Thank you so much, Manang. You're so kind. Itagaan ko pa ni Manang mga kawatatap. Manulit. Naabot kami mga kawatatap karon pa mi naabot. So adto pa mi dito sa Tumoy kay naa pa siya adtuon. Kay magpakuan pa siya. So bye mga kawatatap. Please subscribe to my YouTube channel mga kawatatap at don't forget to click the notification bell at para naman po ma-updated kayo sa aking video. Bye. Asa po tayo mga kawatatap. Always say a prayer. Bye.